Nagpinipin ko mo, asa ito. Hindi man nag-live raman ka sa Facebook. Mura ka nag-video. Oo, niya share. Ha? Kasi sa tinigyo, bukaan ka please share, may video, kadaghan na yung mga anak. Then, kung daghan naka-view. Abot ra siguro ni diri nga. Mura na lang tubig ang ipira doon kumanoy. Grabe ka ko ni hangay. Ah, kayo. Umawag eh. Tinood na. Tinuod din mo. Ikaw po. Medyo tapat ha. Abi, ako ba kung magkubra, mangurot din ako kaunuran. Bitan diri yo. Ay, tignin. Dohaalan kay magkubra lang pud to kay ilunan ko ng usap. Nya kang kops Carla, ano man niya? War ba red horse? Asa ni na yung sin niya? Skiri. Sige na. Sige na ba? Angay, wa pa iro si 135 ngay, sigo pangita ngay. Dali na ba kayo nakuha? Kitang tanan. Na may Raider 150, Inmac. Rosy wa pa eh. Rose, di ba? Rose na na. Kaya dito. Kalimut ko bawon. Dali. Dili lang dito. Ay pa sila gapo sa TikTok sila ko. Ay naro man dai usay. Sila diri oh. Ayan. Ako long air lang mo natin mo. So, mag-edit ni mo pa. Ay, bira may sige editan na may app na part. Download kag app. Kami mag-vlog ba? Vlog. Na. Part, pasin ako, Part. Pasin ako. Lain yung kon, busog yung ko nga. Di masabot. Kaya buta nito sa kuha. Gaan sa mo. Ang di part. Bate kita teso. Naku, lagi imo mga kakis ba pa mo? Ako awa, di ka pa magyapon. Naghatag nang Niwang, kato na, namatay na to siya, inatog ang gyatag. buhi na nimo magdalo. Hindi na gamitan. Oh. Sana kong kaktus. Sa lasyon tulog. Kita naman tulog. Nagsunod ganit. Mag-reserve lang yung nag-abot, lapo-lapo. Namay mo dayon, di ba? Namay dayon. Sige, panahiri sa kita. Sige na siya. Ay, katangingon ni mo nga ibad. Iraw. Sige na, panahiri na. Kaya para... Ano? Kanang nabot tayo mga diyot. Kuan. Binisanto. Binisanto ba na? Siraw na yan. Atog lang ka maglamaw. Oh, huy bisanto, binisanto. Kung marag huy bis. Sa unos, sa aglin. Isa dawa na. Kulog siraw niya. Nagkuman mga atog lang ka. Isa dawa. Ibis. Na asa mga to. Huy bis. Isa dawa. Magbuti. Isa man ako sakyan. Dala di ko ano? Jote ka. Oh. Sure, din. Matinis mo, anak. Pamiana. Kung sa rin na dito. Malingon ko. Bakit ako sinsiyo ba ba? Mura ka na dagdaganan ba? Itong kita. Bro, magtungin kami dito. Siya sa mong kuwan. Sabi kayo. Thank you, te. Pagkasa, di dito ko sa Hapon Ari na. sa biya. Thank you, te. Asaya girl. Nay, nagula kay Tom. Asa daw? Unsa kuya? Dili man ka na sa video ko. Ingat siya mga. Hindi ko na kamulikas. Hindi ka gabiro ko na mamulikas.
English na, English. English na. Ano? Ano lagi? Ay, ganun. Magkakaon ka na sa pagpag ka. Ano, ganun lagi sin. Buka lagi sa imong kanong wak. Ayan! Yun ang bugi ka pick up. What? Ako na, B. Ito lagi ni Gops. Isa na ni. Sino ba nagkaang nga na? Apil na no. Gops, nindot lagi ni siya, Gops. Isa ni. Wala lagi ni style. Dala na lang. Ako juga kasabot. Gops, lagi ni style. Gops, isa ni. Tawa ko tangan. Napaitag. Kanya na kawan niya. Mana, Bago pa man ako kita no, mukha kita lang ka rin mo na kay wala ko man. awag. Matabi na po. Kasi nga na ni. Kitayan to, kitayan. Amo dili pa dili bawal dito niyo. Kani siya si mukha man gikan ko. Oh, mo lagi. Volcano. Sige na, mag-selling na kita. Kani si manaog ka irog. Manaog. Tagaan na tagawan na gap nindot kay na siya gupsoy. Ha? Manguwag naman noon, manguwag na siya. Tuna, o kani. Bago na. Dili na dito ako. Oo, itong wala ni mo diha. Gamot na Wala lang. yung nagkuhan. Wala yung nagkana. Na ako diri. Na ako ko diri oh. Suda ko ng shell oh. Ay, gisuot. Asang shell oh, gitamnan ako kay sayang kayo. Hindi ilagsiling. Kani dito mahaling bakso. Kana siya kuha na sa kaktus dumili na. Ano ko ba no ko kailan ko. Atuo kay problema to. Mas amo abot ang basura kay manimaho na. Nakoy kuan ko. What? Oo. Oh, nako kaldero. Gusto ka Dili di oh. mo tokhaon ko ginamit kita. Wala na ito Dahil kayo sila. ang tubuhin, ano may dugan eh. Tapos kaldero, oh. Napakot na ng kaldero. Oh. Oo. Napay takuri dito pato na ko na ta. Rice cooker. Napay gali dispenser sa tubig oh, babaw. Ang rice cooker kaya ako pa ito na ipayo. Kapag payo ang gitam na na. Tamna na niya. Tabangin siya sa pricing anak. Babaw na niya. Tana ko niya. Okay, mutabang ra ko panabi ang vlog sa inyo. Ano ba ko kulit siya. Mga mahal kayo ng cactus. Mo na istoryahan ko. Inagtanamdan ko man ako dabangan. Mabuhi ka. Mabuhi ka. Mabuhi ka. Power. Ano na yung mga bantay ka lang. Hindi ko masabi. Kani sa may mabuhi na siya. Mabuhi na ko din tanong. Uwi naman na. Wala pa. Ako naman nagpangpatong. Tawa ba? Wala lagi siya Wala na ko lagi ang gusto ng ato. Mo gali ako na mag. Buhi siya. Ipatong lagi siya. Dati kan nani Gops lang. Asa to Gops? Kaya itong Gops. Naara mo yung kuhan Gops? Naara kay load pang TikTok. Wala kay kanang unya ko pa lang wala na ko video i-upload ha. Wala wala na wifi. Mua ba? I-connect. Ano na ay? Nada. TikTok sa taskiri ba? Kiris. Ano na kanya di ko mawala. Ano na kanina? Ang practice mo kaniyo. Practice. Ay masayaw mi og mo-upload sa mga ulo. Ito, apil mo. Uy. Ali lang ka, apil ka day. Yan, bataa. Oy lang ka. Azarias. Ano na? Lahir ko na yung matulog. Azarias lang. Suka ginapo. Karang okasyon. Ako Ang rin. bisa cellphone be. Wala. Di wala kay plastic ito din. Subutan niya ako. Diyan ako lilis. Sa kanin ay gadiri. Kuray.
TikTok. Kani? Kani? Apil mo yan. Dapat na. Na ba yung kaang mo? Paminaw ba? Ayaw na si Palit. Ikaw na ba yung kanako nga magkakaroon ko sa inyo pa? Kani? Jeez lang ako kaliton. Jeez. Ayaw. Ay, di ka maikog ba? Kani? Mau mali. Amo ulit. Sila din doon. Wala ba sa Ayaw, susupat. Ay, si cute ko na ako. Ha? TikTok, ikaw man TikTok. Iya, gigido to. Ipapilin ako kung bugdo ba. Bugdo de. Bugdo. Taro. Lagi, bugdo lagi. Kaya lang kaning gupahan. Ayaw na na. Hindi ka na lang sa ako kaliton, be. Disconnect na dayon. Uno, no, kalito. Kaya tagaan ba? Para mo kung di tayo diha. Ikuha ng speaker sa Bluetooth nga eh. Taman siya Bluetooth nga eh. I-live ceiling, mag-upside. Gaya, gini. Kano sa tamo live ceiling? Uy, mga kabeshi, mga kabeshi. Mga kabeige, Unsa na ni mo gwap? Paano? Ikaw na ni mo gwap? Piton. Ika man. Ika na lili. Sama man. Gusto ko mahilig niya. Dito sa inyo ha, bitaw. Ibutan ka ibitoy. Ginawa akong kaon na rin na. Indot ka na siya. Ano na mong bago diha? Ayun na lang nga. I-live ceiling ta na. Ayun na nga to. Kani akong giingon ba? Kani o? Mamuto na. Kani nani. Ato Puro ni. ako na tanong ko, ako na usok. Sige, sige. Mag-live ceiling mo ta. Uy, mga kabeshi! Kabeshi! Uy, di ka bali na na. Ako sa live! Gwap. Parang nataga na. Laban-laban. Bawi. Bawi! Usukan lang kita ba ka na buhay na daan ba? Oh, sige. Sige. Kaya magkuhan pa ko. Ikaw mahalin na. Ikaw may mahalin. Anto ko. Ito kay presyo. Ito yung na-fish box. Balis ato mag-live. Ano ba? Ano lang kain mo kapsan? Ha? Sige. I'm okay. Di ba ko kumakas? Ako yung kay Muki. 1, 2. Skiri. Kato na skiri. Oh, sa kudiho. Nanit, kaya lagi mo kalit kudiho. Ayo, basig mo. Bago. Muha na eh. Ato na isayo. Isisay sa na ini. Yan ang mito sa tanong skiri. Oh, sige. Uy, plastic dituhan. Sudlan ako kuhan hon. Meron ako no. Ayaw na na, oy. Napag-i-adlaw gani, napay-adlaw day. Magpasiros ko. Pwede naman gawin. Dali na dagko ako. Background sa niyong bit. Kalayo. Ano may sniper, ano yung max. Okay yung dapat. Ah. Asan eh? Ito mo na. Carla? Ha? Asan eh? Carla, isda. Pakuha na lang dito tayo. Uy, na, adili. Unya na lang na ni Dave. Uli, uy. Malawas na siya. Dili man? Akong pinit. Dugay man ni Malawas? Buntis. Iyahang laki ang mong giwaman. Ang laki nila. Tapos matubay, iwa mo na buntis. Pila ka buwan, una mo buntis. Patay niyo ha. Suga mo lang yun sa lubod eh. Dali, go pa. Tayo, jadi pero ma-asal ka. Sisipira ba? Mura ba tayo mag-asawa? I-Bluetooth box para kusog-kusog ba? CG 153 din. Dali, kung kitang tulog. Ayaw, kitang tulog.